Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Mana? Yango-yango lang eh. Yaman ka sa? Sige, balik kong lingkod dito. Kung ayaw sultihan mong kaubang babae, ha? Gawa, may mamayad. Angkas nagbalik, boss. Pagdali. Larga! Oh, nakalarga na sila. Aptik mo ha. Inigsaylo nila gamay. Sundan ta sila og atong birahan. Sige. Ninduti na kay kita kay mo sa itong tirahan. Kumpiyansa wa mong sulubog filmit ay. Ah, niyagi na sila. Paandar ang sakyanan og sundan nato ang motor. Diin sakay sa respekto og si boss. Oh, klaro sa kong maurag-drive. Mao na ni. Misaliri yung motor. Ako Usman. Unsan kay nahitabo? O sa inyong sabot ni Aida? Natural nga magpahibaw gid siya sa ilang sitwasyon dito. Ay. Lala dulur, inom rin tubig ko, inom. Ay, dere ng tubig, agapito. Ambi, inom lala oh. Salamat na po. Pa Fernando, paliw lang paghinil sa patagan, uy. Inom pa rin tubig sa lala. Okay. Sige, mainom na. Kay hinay na ang pagpadaga ni Reynaldo sa sakinan. Sige, okay. Isay! Kisa umitira na to! Ambot! Kuyawan ko at kuyawan ko! Boss, nakabantay ka! Nakabantay! Dunay sakyanan ka nagparking ug mautoy nitira na to! Lamina! Lamina. Animal! Hindi masiguro ko magbago ini, boss! Ay, maglago tabago kung dili ko makabaos na! Wa na to iga. Pero nagkabuang na spekto sa pag-drive sa motor oh. Udah ko sa mal. Sundan nato sila. Ato lang unang pakuyawan. Kabaos na ka, Ma'am Aida na. Lagi. Sundan lang yapon nato sila aron makuyawan. May na maka-feel sad sila kung unsa bation ka ng makuyawan. Okay. Wa pa man gid manawag si Aida. O ba siguro nila hilabdi ang nagsakay sa motor? Agapito. Nak, Kanus, ang tamang pagdinawan ni Papa Fernando. hapit na Agapito. O gani nga desisyon ko nga mobalik ta sa syudad. Anong mahuman ang kining problema ha? Reynaldo, Daghan kong plano para nato. Pero unsaon pagtuman sa kong mga plano kung ingon ini lang gihapon ang kasamok sa tong kahimtang. unsa man ay unta ang imo mga plano? Nga magpakasal na ta, Carmela. Nindot good. Nindot na pa. O humanot as kasal na mo ni Mama Carmela ni mo Agapito. Manglargat ang tanan sa Amerika. Unsa? O niya ako. Uban ka na mo, Ma. Ako, si Carmela, si Agapito o Ubre. Ingon man ikaw, Ma. Badangi ka, Dolor. Kaya ka na kung katugnaw dito sa Amerika. Kayahon yun na ni mo lala, uy. Kaya kung di mo kayahon, di ka maminyog Amerikano. Usa, magpagaday kong paminyoon, apo. Lala dulur, uy. Aron may partner sad ka ba dito? Hala na. Doon na pagkahay foreigner nga maibog na ako. Aw, basin ma. Ibisag idara na ka.
Pero sexy man gyapon ka. Ilong sa mo. Kaya nanawag na si Aida. Aida? Ay, hala. Unsa naman ning dapita? Hay naman ko. Kutasa na baya. Murag bungtod naman kayo ning akong naabtan sa pagsigin akong dagan. Pero bahalag asa na ko ini. Ang importante, ang importante nga nakapalayo na ko sa duha ka mga salbahis. Si Picto o katong ginganlan og boss. Bahala na. Bahala nagkutas. Mupadayon kong tungas sa unahan. Uy, saan naman yung piso na malipliti ini? Paingon naman is langit. Unsa? Mao ka na ang nahitabo, Rinaldo. Unya unsa man? Naigo nimo? Walang saik ah. Ha? Ako lang sa pakuyawan sa aspekto og boss. Akong sukdon unsa gyud na sila kaisog. Pagamping mo, Aida. Okay, Rinaldo. Gusto ko nga magkita pa kita sa syudad. Okay, magkita pa ta, Rinaldo. Gusto pa ko nga makigbanding sa akong Beshi Carmela. Unsa? Na ay shooting incident sa usa ka bukirang barangay. Kini, si Chief Ojirax mo yun. Binuang. Usiya kong mga sakop. Pulos mga buutan nga akong mga sakop. Nagserbisyo og tinarong sa akong pagka-chief o pulis. Di ko mo to. Anang imong gireport. Kanang nireport di mo sa... Di ko mo to. Hapit na tamo abot sa syudad. Ya, sabar mamay na. Iwason lang nato eh, sa di pa tayo maabot syudad. Agdalan ko ninyo ha. Ako rin may bao sa pagpahunong sa ilang edad. Relax lang mo, relax. Kaya kato na ko kamuta. Gusto may makabaw sa ilang duha kay ngahangula, mga traidor. Mga bitin sila. Stop, sonong na sada. Oh, stop. Ano man? Mangihi na sa ka na? Ay, kulain. Kung dili o mangihi, makasapi ang doktor na ko. Naugsa ko, Rinaldo. Ray? Okay. Carmela. Ubanis mama nimo. Ako lang yapoy mukuyog ni ng dolor. Kay baw ko. Kaihion sad ka siya. O nang. Ako sad. Ako po, manghihisad ko. Kitang tanan ang mga naog kay pulos man ta kaihion. Tas-tas na po na itong gibiyahe, mga angal na po nga mangihi ta. O, siyempre, aron dili makakwata na to ang doktor. Nandiyan po sila, oh. Nagsunod, ano? Ay, Nagsunod-sunod yun. Kinsa magana sila Picto? Huwag ka ba magdalibos? Nga naman. Kaya, muhunong ta, aron pangutanon sila, kinsa sila. Kabantay ka na. Boss. Ganahan, boss. Ay, unsa man, boss? Sagdi. Alam na, padayon Sa dyan. kabugo ka. Gusto ka muhunong ta, boss, usaman. Gibuguan na dyan ka na ko na. Bugo mo yun ka, boss. Bugo mo ka. Ganun ako may imong pangutanon kung kinsa na sila. Kaya kita may nag-uban, nga nagsakay na yung motor. Kusuban ang dagan sa motor. Pakusgipod ang pagpadagan. Aron mo samot ang kakuyaw nga ilang gibati. Sige na. Okay. Sige. Tanawa. Nagkabuang sila o nga. Nikusugpod ang atong dagan. Talawan na sila. Sa dili pa ta mo abot sa syudad. Pirahan na to sila. Okay. Sige. Okay, kiniharap kong kakapito sa mga basta. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!